bago na ko gawas kari sa Paxil Central, nasa sulod diha ang train station. Ya, ngit-ngita man nga ri oy. Ano ngit-ngit man kayo. So mas maisa ning magbisaya lang kog vlog kay para sa butang ko di sa tripod biki kurog kay akong kamot na maglakaw kada lang ha. O tay wala mong focus. So mga kaigsuunan, mga bay, nako nga rin kapuyo dapit sa Paxil. Daghang karing mga inchik kurog ka ginig atay. Nako daghang kay mga inchik nga rin mura ni siya Chinatown. Yang mga kadanan nga rin mga Asian, mga inchik sad, mga high-rise ba. So fighter kayo. Ang balay mga duha ka blocks di ka gari or kanang duha ka espina ba. And then kanang kuan ulo kas kananan. So problema sa kaon diri. Pero mapulaan mo sa kausahay ko kanang sikag kaog kanang Asian nga pagkaon nya kuan kanang matikaon kay ba. So sahay mangita kong lain. Kunti ko din nila eh. Next na. Sige sa check sometimes. Imal pag lugit na ako sa tripod para ma-tripod na lang ako dala ang akong camera ba. Wala bitaw na plate. So nahitabo dili na ako magamit kay wala ko'y plate. Istimliksan ka akong ngari. Labang sa ko dagat siya ta. So pagbunot na ako sa akong tripod, wala di plate. Mutoy ko pisti. Isod kinida. So sige ako na lang kamuton. Muna nakinamot na lang ako vlog na ko ngari. Storya ko Bisaya para way makasabot. Sinsya na kay kurog kayo kay first day pa biyan ako mag-vlog na Bisaya. So muna nagunon ako ni tuduhon mo. Dong kuli mag-vlog ng daghan. Ang nahitabo na sad. Noto na sa kong baterya. Yata yan eh. Sugsug mo ko. Ya karon kurog kayo kay kadali. Uwog yung gamay kay mga tao nananaw na ko. Pero magkadugay maana naman ko ani kay nagbisaya man ko di bisa kasabot. So muna nakanindot ana. Oh. Sinsya na kay ha. Kurog yung kay ning kuha na toron. Ano to sa ta kay first time pa man ako. First time. Bitaw bay. Kanang diri panahon karon Mayo. Nya. Padung ng tigtugnaw kuan na ron kanang karon mga panahon na autumn. Kanang autumn ba kanang basta autumn. Kanang mag-winter na pon. Nag-winter, tugnaw na gyud. Pero wala snow nga rin may nakanindot. Still lang ngit-ngita eh. Doon ako sa balay. Kanang magdali sa hug atos balay kay maragi gutom na ko da nalipo na ko sa gutom. Sakay pa ni hapon no. Tapos mo koy burger niya. Nali mi palitan nagguyong di rin ay si Karen. Nguyong Bisaya ba. Karon pa ko ka-realize nga ang nguyong di ay Bisaya ra din na di. Kaya ang mga Tagalog di man kasabot like saan ang nguyong mana sila. Katawa pa sila kay nguyong ang pangan. Ka-realize ko Bisaya ra din ang nguyong. Di ba Bisaya ininsik man ang nguyong. Ano? Mag-research mag-google niya kung ano. Sa kapuyag. Kapuyag. Palayo sa camera eh. Malis nga nung bawas akong ilo kani kay magsigig isa akong kabot ba. Pero ay sunod ako sa muadtos ako kay gahangak na ko gutom. Punta ko sa balay. Wala ko kuyapi sa dalan. So ngita sa akong pagkaon saka mag-ilis ako. Sige. Uy, habit ko ang pandol. Sige. Mag-ilis ako ay sa mong kuyog. Kaya makita niya ninyong lima oh. Sige. Tilan ka na ganan ako kitabi ganina. Pag human walang nag-record yata. Gigutom na gede ko. Balik tas akong ibuhat ganina. Ako i-rewind. Pasensya na. Abli ko sa ref. Bay ko nga kasi makaon gani. Uy, may salmon. Pais kay salmon niya. Nasaan tangari? Nguyong. Pagawas kay naguba na ning karton. Oh, nguyong. Frozen siya para gutomon ka, akuha lang ako sa imo din ng kanang mantikaan, imo din tinuhon niya. Mura siya kanang biplop or di ba spam kay namtas Australia spam or di ba wala. Pero sa karon di ko magluto biplop, biplop ka lang. Di ko magluto kanang goyong akong lutoon, ngita ka rin. Asa to gibutang nimo ang kuan? Shubliglor. Ano ba? Ay. Burger mo din eh, burger. Asa yung shublig? Ay, shublig naman ka ng kwan ba? Sausage ba? Ay, tara! Uy. Oh, tara. Tawag nila Kransky, pero sa tinuod, kuha na agad. So,
sausage nga na ay cheese. Kana ko isukan on. Di pa ko pero ha? Reklamo si Laura kay Laura. Reklamo si Laura kay kanang i-sandwich lang ko no. Asa nang to kong kalo kaya kung bukal kag kayo mura kong kanang kasa magluto sa ko mga agaon. Kita kong tiyanda. Sige, kita-kits later. See you later, alligator. Pagkilis tag rice kay mag-rice man ta. Di man ta kuan mag-rice man ko sa akong kanang sausage kay lamig man siya ricean. So taon ta ay sura sa butang sa na ko eh. Sausage tagaw. Yeah. Mais ka sa pikas. Buak man. Gawas ng cheese na buang ay. Puntag diha bay. Nakatulog na ko magbus balay, higda ko ligid tulog. Paghuman karon ni mata ko, ka-realize ko mag-gym de ko kay kibaw ka. Naan sa ta mag-gym kay nakakuha mo kog gym membership niya magbayad ko kada buwan inatay. So, to. Mag-gym ta aron paskog kay nanambok na ko balik. Ruga gyapon eh. Unya, plano na ko niya kay kung di pa ko dukaon, kung di pa ko kapuyon, maglaba ko. Nakayos pang laba nga rin, ulga na ni mo sinsiyo para malaba. Nya, maski tugnaw, init, ulan, mauga rin magsuloob kaya na may dryer. Katuwa, manghay-hay pa kay nampak, kapuya. But dere, dryer. Ano ba yung mga laundry mat sa Cebu? Pero, to. Katunog ko panglaba. Pero di ko mo kusog-kusogod. Sa karaan pa or sa lagi masa. Kuan, manglaba. Kuso-kuso pa. Kuan pa, iladlad pa. Dire, way ladlad. Kung di na madaglaba, labay. Ihatag din sa i-donate. Iatay, Ay. Sige, mag-gym sa ko. Di na ko nag-camera suot kay ay kita naon pagdadaw ka pero maganaala man tong mga tao kuyawan tawanan nga ano siya. Nag-video ni siya mga pogi nga ri. Nagpasok storya. Sige, alis ako. Story taon niya, paglaban ako. 24 hours Super Gym. Lupad ka diha, Super Gym. Suod na ko yahak. Kadlaw na. Itatag daan siya. Kapoy ba? Kapoy. Hangak. Hiyak siya. Hiyak. Istitiana alag ta. Uli na tamay. Bugat na kay lawas. Makirig na ko. Kadlaw na sad. Di na ako malaba Murag. Mahayag ka na gyud ko. Goodbye, Jim. Uy, nag-ulan pag sa gawas. Away na ko niya. Matulog na ko bay. Kita-kits na punta sunod. Ugma. Unya. Buntag naman di sige. So hopefully maka-upload ko daghang mga Bisaya nga video maski way klaro way pulos. Walay point og ubang yaw-yaw pa. Dire sa ko YouTube ug sa akong page na Bisdak Vlogger. Bisdak kay ba. No, na pang yung mga English nga vlog kayo sa hinom tay mga English nga gusto mo kuan mo sabay. Punta lang sa vlog. So i-cater gyud na nato sila. Yon makuikapoy mo ito huli na ko. Hindi ako malaba. Sorry. Hindi ako malaba ba't hindi na kayo. Hindi mo kayo lawas. Let's go! Before before anything else, moingon lang ko sa inyo ha. Ayaw mo pag binuutan o ganang wala, ganang lang ko ng sulti. Nga na og logo,
Luko naman. Kailangan akong slogan para kada human og storya. Ngunit ko nga, oh, sige bye. Ayo bye. Ngayon na ba? O daw na ako kaya hindi mo kumain na. Sige, unang na ko. Tawag na ko. Out ulit na ko. Bye!